Mga balot dealers ug mga nanaghiya og quail farm na nawagan sa lokal nga kagamhanan nga unta kamub-an ang 45 ka adlaw nga pagban sa mga poultry products gikan sa Luzon nga mo'y numero 1 supplier sa mga balot ug pugo sa Lapu-Lapu City. Si Luan Mirundina sa report. Tagsa-tagsang gisusi sa mga sakop sa City Veterinary Office ang mga dealer og balot sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Usa sa among naabtan kining balot dealer nga taga Seabreeze Mactan nga si Christopher Agosto. Matud niya, sukad gipatuman sa Lapu-Lapu City LGU ang executive order ni Governor Gwen Garcia nga nagdili sa pagpasulod sa mga poultry ug byproducts niini. Sukad niadtong Marso 10, wala na sila'y mga stock sa balot kundi puro na lang Pinoy nga napalitra usab nila dinhi sa Sugbo ug Bohol. Wala gid ma'am, zero gid mi karon. Gikan pa pag pizza utso, wala na gid mi balot sukad atong pizza utso. Last trip to na mo pag pizza utso. So karon wala gid. Naipinay pa nagsa pila ra pod sa among gihangyo dito nga maunta nga ma-reduce ang 45 days pero kay wa man gid mo ra magway tagad. Maghuwat na lang gid mi kung sa kuan. Laing gisusi sa City Veterinary Office kining quail farm sa Barangay Agos. Kun sa nakalabayng mga buwan, may 5,000 ka mga piso sa pugo ang gipatubo dinhi, karon nahawa na. Gani, gilawa-lawaan na lang ang mga tangkal sa pugo. Kini ang ilahang brooding area. Dinhi, pasugan ang mga bag-ulang napusa nga mga pugo. Sulod sa usa ka semana sila dinhi ibutang sa dili pa ibalhin ngadto sa pikas lawak ug patubuon sulod sa 2 ngadto sa 3 ka semana. Sama sa balot dealer sa Mactan, sa Bulacan usab ang supply sa mga piso sa pugo nila ni Darnie Camiso. Bag-uhay pa baya unta na siya nabalik-balik, mga 1 year pa lang nabalik. Yung karon stop na pod. Pundo-pundo. Wala gyud pakabawi. Gipasabot ni Dr. Janice Tugonon, City Veterinarian, nga regular nilang gisusi ang mga shipping permit ni ining maong mga patigayon aron masigurong dili masudlan ang dakbayan ug mga poultry nga gikan sa bird flu affected areas sama sa Luzon. Based amo ang na meetingan before nga non-negotiable jud ang 45 days nga pwede i-shorten nga naman kay tungod aning na apektuhan na manggoy na affected na sa uban nga area, so ato lang kuanon karon nga tan-aw nato og after sa ato ang executive order nga mo end I think sa April 22 mag 45 days na, so possibly na say mga bag-o nato nga amendments. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.